Sa itong mga late nga followers guys mo siya si Gilly Dilmar ha. Ano tayo kaupan rin guys nga. Tukul bago pa to ko diri kami. Okay, dapat go kay di babina. Tuang ko dito si Jilay marag luya gini mo tari guys ha. Okay. Okay na, sulit. Okay. So biyahe sa guys ha. Okay, so rin sa guys ha. Ito sa og Pilar, Bohol. Alang gyapon sa drama nga Bag-o Haon. I love you pare Bag-o Haon. Abi na ko bag-o sa gipitalan, bag-o gid siya. Bag-o guys ha. Light cut. Yung sa magiring nila. Hi guys. Asa mo? Ito dito. Malikog dagat. Lingkod dagat. Okay. Wala. Suro-suro gid ko ah. So guys, morning mga kwarto to kauban ri guys ha. So bag-o ning gisakyan mo ron. Bag-o ning gipitalan, bag-o gid siya. Bag-o gid siya dai. Nang murag guba mga nang ninyo. Kaya mo. Ah? Oo, ko pakita sa kamera. Kira to or kung ano mo, marami nakalitan sa init. Tapos gawas gud mo parag sa What's up guys? Piti lagi yung gutuman mo guys no nya layo pa ring adtuan na mo. So, dabi nakit andre gugutom na ka no? Oh, what is a uyong nga dapit porn area. Anong porn mo no? Porn? Porn? Porn area. Nya kano sa mga ni magkuan eh. Mag-slide binaw nimo. Ang kabaka o sa mag-landslide ya. Sounds good. Mga pasayan. Man prune. Ba mo kape? Oh, nagkanin na pwede ka baligya di guys. Naman ka buko. So, yan yung kinabuhi guys do. Kung asa may maabtan og kagutom, ay magkuan ha. Ano gilay? Nakaon gilay. Kwek. Kwek. Okay. So, wala si Carol po do. Wala arti-arti ha. Hindi ko tuwan mi guys mga mo ha. Pipik. Sige pangalan mo. Hindi ko ba chicks tadi guys no? Juali wapa ko makiila kini behan na. Tayo sa rin ko yung gumadri bro. Bapa.